Ayan, may gabi sa tanan. Ako yung customer karon schedule alas 7. Unsa gipamati kay nimo sir? Murag panuhot gini ubay-ubay Ah. panuhot gini. Pero imong gipamati gyud unsa gyud? Sakit sa kalawasan gid. Sakit sa kalawasan. Maura gyud wala na lain o sakit lang sa kalawasan. Sakit sa kalawasan yung panuhot niya din na maantos. Asa gani address nimo sir? Sa may kuan lang ko, Roas Talisay, Rojas Talisay diri Emily. unahan sa Emily. Unang sa Emily. Sige. Shout out sa taga Rojas Talisay, Digo City ha. Shout out po sa ko ang mga subscriber sa YouTube. Yan. Atong tabangan si sir kay kuan jud iyang kalawasan. Kapila na ta ka nahilot sir? First time ba, sir? First time. Yan. Hindi, nakabantay ka sa ko sir. Nagakuan ako. Nasige kan magsige lang scroll sa Facebook. Nakalam din sir sir. Ito na to dire. Ano sa Facebook? Okay, kulog. Wala pang sakit. Tingnan na to makasakop ko. Diretso ko doon. Up. Okay ka pang kanina. Time. Yaga ganina kay napi-rescue kanang ginita mismo. Gidala. Rescue. Ikambyo na lang po na to. Moto na nawag ko dayon. Kaya napot, ang imong alas 7, wala, amon na humay. Nailot na naman kanina. Ambyo na. Ang service to. Sa Central Plain. In between sa Central Plain of Skerpes. Ano ka? Yan iluto ba? Kanang na imuluto, di na mo na ako, no? Layo rin si Mana na, tukar na. Takikin na. Kaning kaniya. Nami kay palito kon dito kung palito. Karon ang tuwan tuhod pud na kung na. Tapos tuhod, ano man tuhod mo? Na kuan mo kanang pag-bike ba. Pero, kasi yung pamatis tuhod. Sakit ang ako ang kanita. Pero ang pagkuan naman ako. Nalagay tayo ngayon. Tindog na ako dito. Ay, matamak na po karon. Wala kay kaigaan. Ano sa kalas na hilot yan? Masa? Dugay-dugay na gid. Okay na. Neil Jan sa yan ko. Pangalan lang. Uy, Di tinuod. Neil Jan. Neil? Neil Jan. Neil Jan. Hello! Mom, hindi mo niyag din dyan. Di ako gusto. Ikaw rin, wala yung kaparihan na lang. Ino ang tawo. Tanawa daw. Kayo. Kayo mo. Ay, oh, damn. Isa diya mala. O, kedua may buwan. People in the world, the one that's in the air. Namamali akong di. Magkura ka na kita, sir. Taon na sir? Nagabasa ka kuto hapon, di? Nagabasa ka, gumasa ka, habat, di ko kuto hapon, di? Sabi, sir na. Dito, kalang sara.
nagabibigay na Hinahinay tagundangan na sir, kaya dili na siya maayos ang kawasan na. Ma'am, Mapas Ilit mo, na bigyan po ang mas grabe na siya. ma'am, Oo. ma'am. Ako kay sa dili, otto hapon gabi, bawal ka na himasa, apat ligo kay mapas mo kung lawas. Ang tawagan na niya, pas mo sa usog. Oh, kung di ka mo undangan na, otto hapon gabi magpasa, ang hindi mo na sir, paralyzed, ha? Pero yun, no, na may advantage, okay, tapos, ha? Pero yun talaga daan. Kasi naghanan ng bidagan sa kuha na direct. sa kuha nga part ng gabi ng silbi na Dito na sa mga kuwira debate lang sa mga nasa mga medisina, sa medisina ko, hindi mo na siya. O sa mga Bisaya, sa mga tradisyon, bawal. Ang ligo kung taglang, ha? Wala problema sa kaligo. Basta kay dili lang sa utto, hapon na dili, ha? Kanang gitandog na ko ng mga sa inyo, ha? Kanang lusaya, duman sa wala to ko. Di na to nitandog ko, muda ko, imo nitong tapuan, nga magpungat ako sa hay, kutas sa hay, ha? Muna siya singot o gas. Ayaw mag-agay, aga-agay. Unsa ka dong? Ha? Unsa ka? Kalibangon. Patunggon. Tutag sa iyo ron. Okay. Tulog day ka. Tawag ko ng cellphone. Di ba ta cellphone Japon? Oh, pero mo joy katong nakita ang Facebook ni Dada. Sige kung kita na mong green ba sa palengke. The one that is today. The one that is girl. Oh, sige kita ano. Anaib ka na to. Ang suga, babaw. Lamig kayo ba na? Oh, ano to? Pumurma? Hayag yun na ba ka na? Gamiton lang ko sa okasyon. Importante. Mga baby. Ano ko doon? Nagasukot ko dire, nagulo, 2019. Pero wala ko nagahilot yun dire siya, naghilot ko sa Ria, ha? Sa Ria. Oh, yes ka. Di ba paulit lang kung misis ko, pa-maintain siya. Di ko mauli lagi kay naghanap kayo panghilot sa Pilipinas. Ang hitaboran, sus, mamili man na itong mga customer. Sorry, yan. Ate Ray, ito nga. Ito, ganyan. Ma'am, magluto ko kay Spice na. Tungkol na ko rin nga wajig ko customer. Karon isa, ugma wala, sunod ugma, bagit, ha? Pahitan eh. Pero nagkadugay na naghan man. Ano na ang pandemic? Ha? Ako kayo nakikita ko sa mga show, wala kay pandemic. Oh. Pero ng pandemic, dito, samot na mga kalimutan ko. Amboy putol. Ano ba? Amboy putol. Puro buyag, tuloy ang sino. Eh, sa lockdown pa, gagyahan kira ko sa dalan. Ang service, mga pulis, fire, ano. Sira man ang mga massage. O bang hilat, hindi pa sira. Ako wala, ako adi ko, ngondang, hindi pa sira. Wala ko, wala mo kulog ko ang ganit. Yung hadlok ko ba? Ano sa ibang tanggapan? Kita na rin kasi sa Facebook. Oo, hindi na.
adlaw, tulo ka buka kung home service. Tulo man na. Pila ko sa ang service. Kung doon ra 500 ko. Adlaw, one day. Dili sa Digos. Kuan lang, dili po Digos kay Digos abot mo kayo mo na Digos. Oh, may namin mo Digos City na sa sa. Ito po ko yung kaya pa. Digos City biya ng kapatagan. Opo. So dere lang proper lang ta. Ang mga pila lang ka kilometro, anang hindi ko nagasulod sa YouTube, masulod na lang ako kasi tanam sige pa ulit. Sulod YouTube ko, video nga ng mga customer. Putol, dili man na mo illegal. Ang mo der, dagang makabalo. Dagang makabalo. Dakong tabang yun. Ako dito. Kung saan nga nag-YouTube, magandang way klaro. Kana imo kaknakong klaro na imo ha? Napukus lang po na. Wala. Unsa man? Ano Pepsi dia? Tabang yun sa media. Daghan nagpasalamat sa ko adili kasagaran nagpasalamat sa ko adili Digos sir. Gawas sa Digos. Kaya sa kalayo daw nila. Hindi ko nila naganahan sila niya. Wa daw ko mamto. Di ko daw mabot dire. Kaya ang dili man tanan pila lang man ka porsyento pero nito sila nga. Daghang nangita pang wa kabalo sa imo ha. Duha lang. Katar ko 3 years. Uli na ko. Dami kita dili uli kay nako ko ginkan sa konditor. Real magod ang kuan. Layo akong giilo. Kag Japan ha, dire. Wala siya, wheelchair, kag Japan ito dire. Pag magtrabaho, pag uli maligo. Kuha ka nilang liguanan, jacuzzi. Kaya mag-aso-aso. Patay yung lamian. Pero wala sa kabalo ang Japan, napas mo sa kusog na. Vision na nila mo na daghang kay mga paralyzed Japan. Ang mali pa yung Pilipino, kaya daghang kay caregiver. Nabot ito.